Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po nyo bus nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y pa naman kiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado o pizza size na. Nining buwan karon mga kaigsunan sa Septembre tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga hisgutanan karong buntaga mga higala. Low pressure area nga naa sa kapin 300 kilometros sa kasadpan sa Northern Luzon. Nahimo ng usa ka tropical depression nga ginganlan og Lani. Posible nga makagawa sa usab dayon kini karong adlaw. Straight to the point. Isungog gyud ta mahigala ining low pressure area, gauwan-uwan, gabagyo-bagyo, unya kumuuwan mahigala gamay mubaha magdako. Digid malimtan mahigala ang flood control project. Flood control project. Og atong binisayon mga higala, di pod may mo binisayon nga kanang kuan anang litra por litra dayon kay flood baha, control pagkontrolar, project proyekto. Baha pagkontrolar sa proyekto. Medyo imo na inon proyekto pagkontrolar sa baha. Aha. Straight to the point. Karong buntaga tagad na pagtagad mahigala. Flood control project. Proyekto pagkontrolar sa baha. Nga gikurakot mga higala sa mga kawatan. Straight to the point. Karong buntaga tagad na pagtagad sa uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya, gawas mga higala sa lungsod sa Liloan nga nakakuha mga higala o kadaghang kontraktor sa Sugbo. Balikon ko mga kaigsunan ang mga eskwelahan sa Sugbo nga offer og engineering pertindaghana. Mga top-notchers pa mahigala ning Sugbo. So, sa lakto, daghan pod ang mga contractors. Nga niya sa Sugbo. Kay balikon ko indakin kasama mga nag-offer University of San Carlos, Cebu Institute of Technology sa IT University, University of San Jose Recoletos, University of Cebu, CTO, napos sila engineering, onsa pa. Daghan, nag-offer engineering din. So, ang mga kaigsuunan na to, gikan sa Kabisayan ug Mindanao, ang uban naghugop dira sa Sugbo, kay niya din ang mga eskwelahan. Dagko mga sukid tigpaminaw, mga eskwela din daghang mga nigraduar mga higala na himong engineers din sa Sugbo. Ug unya, daghang mga contractors. Apan bisan sa kadaghang contractors, ngano gayod nga si Diskaya gyud mao mga higalay gipahimo sa flood control project sa Liloan. Muna nga ato mga higalang i-great og maayong buntag ang mga taga-Liloan. Good morning sa mga taga-Liloan. Kay bidano sa kadaghang contractors Diskaya gyud ninyo. Ang kinig yung master dahil sa flood control. Nga mamalit og sakyanan mahigala bida. Pagka mga luxurious nga mga sakyanan, nipalit og sakyanan tungod lamang sa payong. Ano mo tagan tanig pagtagad. Ug unya gawa sa lungsod sa Liloan nga ilang gikuha mga higala ang master sa flood control project. Di lang di ay kikutob sa flood control project. Nakakuha sab ang construction firm ni Diskaya mga higala og duha ka bulk water projects nga balor sa kapin 180 milyones pesos sa lungsod sa Alegria ug lungsod sa Malabuyok. Straight to the point. Isus Ginoo ko. Ang maong mga proyekto apil mga higala sa gipahunong karon ni Gobernador Pambari 4 alang sa gihimo nga pag-review sa 154 ka mga proyekto sa probinsya. Straight to the point. Og kini pag-award mga higala ni ining maong bulk water kini ni ang project nga balor sa 180 milyones ka pesos alang sa Alegria ug Malabuyok.
pirmado ni kanhi Gobernador Gwen Garcia nga iyang gi-award dito mga higala sa construction firm ni Ining Diskaya. Straight to the point. Ngilngiga day no, former Governor Gwen Garcia, good morning, go. Good morning, former Governor Gwen. Sa kadaghang kontraktor sa Sugbo, no, gipili gyud ni Mos Diskaya, biliba. Abi komanda ito mga higala og master lamang sa flood control project ang mga Diskaya. Master sabdi ay mga higala sa bulk water project. Basta mga water, mao siguro ni mga higala ang 40 sa mga Diskaya. Kay kini bulk water project, waterman, Umoy kag flood control project water gihapon pero na flood lang, nabaha lang. Sa kadaghang engineer sa Sugbo, sa kadaghang kontraktor sa Sugbo, bida, nanguha gyud siya taga Manila nga kadtog yung master sa flood control. O kini pang mga higalang bulk water project. Oy, Gov Gwen, kanhi Governor Gwen Garcia. Karon na ba nag-hire si Gwen mahigala og mga trolls? Daghan kay mga trolls mga kaigalaan nga mo'y mo comment nga mulaban kunuhay niya. The same og mga linya. Ang mga linya sa trolls si Gwen, Pam is worse than Gwen. Basta kana na gani nga linya trolls na. Napamingon, Gwen is the best governor. Sa iya mga higalang way kaluoy sa katawhan, pinagi mga higala sa kulikta o wiwi o pupo. Nahimo pang best governor. Bantay-bantay kay daghang mga trolls nga gi-hire mahigala si Gwen. Mahimo pa mga higala nga katutuang musaway ni Gwen mao pa mga higala tabangan sa iya mga trolls. Karon mo tagad pagtagad sa atong paban-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin usa ka anti-corruption watchdog gituko din sa Sugbo aron magbantay og nanawagan og transparensiya sa mga proyekto sa lalawigan subay sa giimbestigar karon nga flood control project sa gobyerno. Straight to the point. Samtang mga militanteng grupo gibato og kamatis ang logo sa compound sa DPWH dinhi sa Dakbayan sa Sugbo diha sa may Peltres atol sa ilang protesta kagahapon. Straight to the ang point. Ang katawhan mahigala nga nagpakabana. Di adto mahigala gibato, ang logo sa DPWH. Ato lang ning agi katawa-katawa mga sukid tig paminaw. Ambot badutlan magkag-uwaw ning mga tawhana. Na ay pipila diha, sure man ta mahigala naman yung mga tarong, Pero di agyon mga higala mga kurakot nga dagko. Kumusta man ang mga taga DPWH kadtong gikan sa undersecretary all the way down to district engineers? Naka-resign na ba ang tanan? Ato na agi katawa-katawa mga kagalaan. Unya kining pag-resign, kumusta man? I hope may gala dunay pamaagi si Vince Dizon unsaon pag dawat og balik og kinahanglan man dawat og balik o di na. Sama ini mga kurakot di na gyud. Pwede ilisan na. Pero problema na ron, unsaon pag-ilis? Nga kanang mga district engineers gi-endorse pod o mga politiko. Straight to the point. Muna giingon may gala ni Mayor Magalong nga ang trabaho sa district engineer tighatod lamang sa kickback. Matod pa ni Mayor Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Straight to the point. Pagtagad lubutaga sa atong bawon usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Si Bulacan District Engineer Henry Alcantara gihukman sa DPWH nga guilty sa grave misconduct. Siyempre, disloyalty, neglect of duty, o conduct prejudicial to the best interest of service. Subay sa giingong ghost project sa Bulacan. Straight to the point. O wa ni mabulabog karon, dili mahigala matangtang. Kining maong district engineer sa gilag kasino-kasino, pildig 300 million mga kigalaan. Pirmahan lang ang proyekto bisan mga higala og wa dito susiha. Wa inspeksyon na, wa na inspeksyon dito na lang sa kasino mamirma. Resulta tanggal. Pero sa kadugay nagpahimos ning tawhanas panahon, karon pa natanggal. Straight to the point. Katalig pagtagad lubutaga sab sa tuman-uman sab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Infracom sa Ubos Balay Balauranan ni subpina na ni Sara Diskaya ug ubang mga kontraktor aron siguradong motambong sa hearing dito sa Kamara sa Septembre 9.
Straight to the Pero point. porbida no si Saldico. Ni adto na lang sa Amerika wa pa maimbitar sa kamara. Kini mahigala bida. Mura man tamang kahigilaag nga tao kagahapon. Nahibaw na ni sila hindi kaya ito nag-process na. Sa mga dokumento, kini magkabasta-basta mga kagilaan nga government employee ka, bisa pag barangay kapitan ka o barangay kawagawan. Inig-adto nimo sa gawas sa nasod basta mapakita kang ID mga higala nimo sa gobyerno. Siguradong pangayuan gyud kag travel authority. Straight to the point. Pangayuan kang mga dokumento, samot na kini si Saldico. Pangayuan og mga dokumento, so nag-process og mga dokumento, nag-process og travel authority, nahibaw ni sila, Wa nila imbitara. Karon to na sa Amerika, nagpaisog-isog na ning usa ka congressman nga kinahanglang imbitaron. Ipagawas usa mga higala unya kunuhay nang isog. Ato pagtagad ni karubutaga kinig uban pa ang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado.